Akong driver. Hindi ko pa sinabi nga. Kaya ako, magkakata, parang dari, medyo magunlaw, nangubos na agad ba? Basta mo, ang mga panuhot. Hi guys, good morning. Dara pugos ginulman. Nilaag na pud ko dari og balik kami sa mayor. Gihapit mami gahapon nila Ate Em ug nila Isa. Yeah. Mayor ta imot-imot. Signal ko. Di ko na tay. Lauman. Nan akong isda dari ba? Malay kung ta kun sa Murag bahadek man ko. Kay ingis probe nga bantek ka magrak-rak dito ha. Malumos ka. Matugos ang bus karon, guys. Anja. Lamang kumo. Palabi og karang nay para malawom. Parang ituslab ni ang tiil. Karang maadyo ning rayuma. Kuan baghang kasing-kasing ang ituslab. Arong maadyo ning kasing-kasing ng higoos. Ano? Nahugno nagunob na hunlak ang akong himaya. Nahugno na gunob na hunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhiyang. Lukso ka na ron, kaya mo kong gibudhiyan. Hapa gitu. Uy, mga juday hur. Pa mo isda ning labay ba? Mabaw daig, dap kadaplinan mo, sorry kung kakadaplinan yor. O to kus ubos. Kaya bog di si Zalam. Sura-sura kus dagat kay gimi ko ngani paglakaw-lakaw Sa mga makala mo gyapon na. Sa kadaplinan. Hala na ra. So ayur lain-lain color yor. Isda. Kita katian. Giti na ni. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers. Lagi. Pwede sa kuha ka Valentine's Day. 40 na ra ba? Bitaw di kong palit mo samok. Tagbang na ko, guys. Ginihin na ra ko in taon kay. Oh my God. Gahapon sila mayon nangaligo ni sila dari. Ako ni ligo kay damo ko ikalingawan dito sa ibabaw. Gira as Secret ra. Secret ra ta yor ha. Ija pag ikaw ang kao. Puno. Ningabang kus ko ang mayor. Tao. Aba yor, la mayor. Laom na oy. Nasa man ita diha. Artos mga ilam sa kabatuan. I can buy myself. Upa dapat ang wala, dapat tayo nagbalik. Kaulisin na rin tabo. Look, look. Nalagay. Nakatabok na ko. Ay, ako kay Madyo nang wala, umuhaw na ka sa tiil. Habi, musam ka ko yor. Sa ungkod. Ito yung nagulan agad to. Pabasa-basa ako. Musam naman ko marja. Dana. Kada ikag mong dagat ko na. Yan ang ganahan. Masuri-suri sa dapis dagat. Kani kani si Dayor. Di ba na ko ito nagpaakan ko? Nalagyan to to yun ko yung nagdaari. Na, ibabaw. May mga to di sa managikan. Walang huli lamang kumarito. Mabasag ang sinina. Mas manadako pang liguay dahil ba? May narakos hampak sa baod. Dapang ipa. Basta kasing-kasing, ipabati. Nga maghampak bagang kasing-kasing. De? Sayang ako kadaong rimsut. Ay, ayur! Di pa ni ulang yur. Langan ka. Nandara guys, mulangay ako. Marigo. Asa nang kasang sinina. Langan na yur. Langan na yur. May suot oy. Mura ni. Nga, mga isa. Bahas na rin sa ginang dalang silaw na, bahas na. Dapat may kabatuan. Asa pa ka kasi mo wala ka panuhot diya daw ko ng abagang hawas. Ay, ko na ba sakit? Ah! Di gahapon. Di gahapon mo kay nga ma. Unsa ka hapit-hapit na. Gamay lang may kuwang. Hapit ang gamay lang may kuwang. Bilang ko, laon di dahil darayor, hindi ko pa sinabi nga. Kaya ako, magkapaka, parang dari, mga magang lawas, nangungupos dagat ba? Basta mo, ang mga panuhot, kaya nga nakakaroon, bitik-bitik man. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers. Parang kanta ha, parang nagpadugdug sa ilang mga uyab. O panailog ba sa ilang giangadan. Nga, magbabayad sila og flowers in sa Valentine's Day. Pero wala aroy, dahil utot-utot sa kadaplinan. Ay, piti. Pero ang oras na naghapon yun. Dali ra. Uy. Wala lagi ta 10 minutes. Dali na nagkakaso. Alas man kay. Pangit nitong hapon. Karon tatlo. Hubo na ba tanan? Ang di ka mabasa. Wala pa eh. Wa pa puta mo mangka ay. O kara man kunara maghubo tanan, guys, kay wa may mulabay nga mga bangka ang jaw apoy tao dari. Na yuro ati tao yun. Ako rin ay. Ako rin makakita. Saglaw makita ba sa ang kan, guys, ang gatoy, matanaw ang gatoy kontoy. Iwa raman yung sigal. Maring nga si pundi man mulam drag. Atang mayora, puhon nga mahimo ng maestra. Ug di magpasulabi si isang gibati sa isang hinigugma. Ah, guys, oh. Ganahan naman ko sa maminaw sa mga hampak ba tayo sa baod na. Wala man lagi ko magkisod. Lagi kay ara. Makawa mag-stress. Stress free dyan ring lugar ah. Mo ni nakalami. Mo nang ang gusto lagi ati ari ko sa dagat ko Uli, dari ra ka eh. Di ko mawa ko at ni Merby. Og nahanite pagkadto kog langoy, guys. Siguro tara ko gusto moy. Grabe na nang langoy-langoy. Unsa man kadto nga wa man gihatag sa Ginoo na nga talent nga mulangoy lagi di mo kuno nakabaudod. Bao pero marami pa man siguro nagkuanya ro nga eskwelahan. Mao lang po nabasagang umar. Sakto rejud. Lami rejud di kaligo og kanang nay ingarong orsaha buntag sa zoo. Kay way init. Agatang naong di pod masunburn ba. Sa una katong ay maligo mig dagat bitaw. Nga akong ka ron dagat lagi. Diretso ra kog saong. Bisag arang init di ko magbutang og sunblock. Mao to ang naong sa ora nagdagtom. Salamat sa Ginoo kay nakamata pa pud ko karong adlaw bisag gabi dugay ko natog, alauna na to. Kapin. Ato ko, guys. Mao dalo ba nakahumok og dagat maridyo. Ako na pa nang ligo na hagdan ni karon. Kay sa una ning ari ko dari ara magkasigag baod unsa hadlok man og ilang ba kay kabatuan magkilid. Kawawan sa ko yun. Ginawan? Ako tanan. Hala, Kataning labay. abiyo asin to. So guys, ansa man na sila? Fast craft. Fast cut. Eh? Hinihinay ko kay Hinahinay daha man ang. Pag hinihinay ko sa makakasaning ang liis. Tagra. Woo! Mo ra pag love. Eh, anaw i-reserve jud na. In town. I-reserve jud na manang. Pasula. Ito gihukas ang sanina pero tamulo kay gibutang sa basa. Nabasa gihapon. Gihukas ang sanina aron di mabasa ang gibutang kus na nagtubig. Mo lagi nang ingon og subas ka excited. Nakalimot na. Tagra. Woo! Kalimot. Yur. Isang at. Ako pa siguro maulian. Asa isang at. Ano ba maka? Luwi ko, hands up! Oh. Kapit na gamay lang ko ah. Sige na. Nanglamba na bitaw tinag ba? Saktan din po. Oh! Sakara ko. Mo na mong kumuuli yor. Kay gang. Klaro na magkadog ang sanggalat. Lipis mo kog ang shoulder may mga laki dito. Sa galaman. Sanggalat na pwede klaro, di ba pwede ngag latbi. Sus, uwa ko kadag bra. Grabe din pagmahay sa tibuok kinabuhi. Wala ko dar sunod, ginahalan ko kauban di ay. Di na pwede ako ra. Hadlog mga day kong akura. Aw na ko'y kauban gahapon. Samot ikaw. Wa sa kagibantasan ko ni Mayor. Buhay pa ang kayo. Mananggod. Tara mananggod ako tayo kuto mo na. Ta, katasanas manang. Manang, ay na panang manang. Ah, Mura lagi ning kuan. Kasi isda ti. Wa ang labay. O isda ng labay, hadlok siguro na ho. Nahukas-hukas mo ko to. Naglaban, hukas-hukas ra bitaw. Mao po nakakita. Mao po yung mga laki na rin makalili. Bitaw dali. Kaya na mas kinaubsan. Delikado dyan rin, wag insara kong ligo-ligo yor banza. Malumas kuway makatabang. Hala yor, asa pa dulog ang sanggalat ni kaya silang hiwi. Muuna mo kumuagi yor. Dulo sa kong tawil ri yor. Hindi mauna ka. Mo lagi nang maligo nga di magandam. Eh, salamat sa Ginoo kay nakaligo agad ko. Di sa agi kay ara magkasagag baud. Di dyan makabuhong dari. Muabang ko rin sa bayang ati Mirbi. Hayahay ka adyo mga abang. Ara bihag buwak. Ha? Dali naman na siya mamatay ni nga ng buwak ha. Init na. Sakto sa paghamaragligo ng init.